Ginoo, wa kay pakialam sa pagsimba, wa kay pakialam sa pag-ampo, wa kay pakialam sa pagbasa sa Bible, wa kay pakialam sa sugo sa Ginoo, wa kay pakialam sa Ginoo. Sama sa ato nga nagtagbo siya sa iyang kayamanan, asa siya nga gusto makaato siya, unsay gusto nga paliton, makapalit siya, unsay niya gusto kaon, makakaon siya. Pero wala nang alagad sa Ginoo. Kaya namatay ang dato. O dito siya padulong sa impyerno. Pero ito asa. Sige sa 24, busa, misinggit siya. Amen. Busa, misinggit siya nga kang Abraham. Amahan, kaluyin taon ako. Kung ipadala sila sa roderi, araw itumlog ang iyang pudlo sa tubig. Kung pabugnawa ng akong dila, kaya nag-antos ako pag-ayo sa kainit, nining kalayo. Amen. So, sa impyerno, mag-antos yun ang tao dito. Mag-antos yun ang tao sa kainit. Ako, napasa ko yun ko aning, kaya magaling-haling ko, mapasa ko aning plastic ko nga maano sa imong sasakitan, no? Kung kini pong kandila, sakit kayo na. How much more, tibuok ni mo lawas. Dito isugba. Dito ibutang stang inita. Nag-antos ang usa ka dato. Amen? Para itong basa. Apat si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ng iyang nahiaguman. Amen, wait lang. Una, ayaw mo ka reklamo ha. Ay usay wa sudan okay ra na sa nangalagat ta sige no. Amen. Ay usay wa sulod imong kwa bulsa okay ra na basta nangalagat sa Ginoo. Amen. Okay ra ka tanan. Okay ra na basta nangalagat ka sa Ginoo. Sabang Lazaro ba? Pag-abot sa panahon, tanang kalisdanan iris na. Amen. Tanang pag-antos mawala na. Ayaw yung mo. Ayaw po, di mo ang rason nga, waka nang alagason na ay kalistan, ayaw na mo ang rason. Kaya pila naman mo kinabuhin yung kalibutan na. Amen? Mabot ang panahon, kilisdan na sa Ginoo kalipay. Amen. Wala nga, okay ra na igsoon, hallelujah. So, dili mo kung musugot ang Ginoo nga hantod sa hangtod, diba, na may panahon nga malisod ka, pero moabot ang parang pila ka adlaw, moabot ang po mga panalangin. Amen. Ang anak lang ang kinabuhi. Hallelujah. Palakpakan na ito ang Ginoo. Padayon sa pagbasa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Apan karon malipayo na siya diri samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nagulang ka nato aron walay makatabok gikan diri nga na kanimo ug gikan diha ngari kanamo. 27 ang dato mitubag. Kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ko'y 5 ka igsuong lalaki. Padtuan siya aron kapasidan-an sila aron dili sila mahianhi. Ining dapita sa kasakitan. Okay. Ang patay nag-ampo. Pwede ba makaampo ang patay? Yes, pwede makaampo ang patay. Kung nasa sa impyerno, pwede siya kaampo. Naapo siya sa langit, pwede siya kaampo. Ang patay pwede kaampo. Sila nag-ampo. Ang patay nag-ampo nga. Ang Abraham, nag-ampo siya ba? Luwas sa mga kung 5 kaigsoon nito. Sa kalibutan. Para dili sa maani, dili siya ang nahimutangan. Kaya basi yung 5 kaigsoon. Asa pong natuaw. Wala po yung panahon sa Ginoo. Dagang kayo mga bisyo. Tanong bisyo na asa iya. Ipadala sila sa Lord. Amen. Pero dili pwede maingon ang buhi. Lord! Tuwa sa impyerno, Lord! Ibalin sa langit! Di pwede. Di pwede. Lord, tuwa sa impyerno! Ibalin siya sa langit! Umiga, Lord, nalangit siya, Lord! Ibalin siya sa impyerno! Di mo ka pwede maingon na. Lord, nalangit siya! Ibalin siya sa impyerno! Once na ang tao na sa impyerno, forever na siya dito. Amen?
Once na ang tao na sa langit, forever na po siya dito. Amen? Muna, dili ni mo po yung yun. Once na matay ang tao, may hangin ko. Hangin ko. Ano siya, malangit siya. No, dili mo na pwede. Pero ang patay, ampo siya. Isa po na langit siya. Lord, ang akong kuan nito, hinaot Ginoo nga, nag-ampo ko nga, dili po siya padulong. Amen. So, klaro na. Amen. Paday ta. Amen. Sabay tinuy si Abraham ingon, atua dito si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Amen. Usa hinungdan nga ang dato ng inferno tungkol sa sala. Amen. Muna sa pulpit, sige balik-balik, biya sa pagkasala, biya sa bisyo, biya sa mga kahilayan. Tungkol kay ang hinungdan nga ang tao may inferno tungkol sa sala.